So dahil na guys, bayad ako. Matis bayad na tas atang obligasyon. Thank you. Sumuo pa ko. Salamat. Salamat ka sa blessing, sir. Gabi, naghanan ko kadungan danin. Ngapat na ko gatas. Ngapat na kong sidaan. Basta tanan. Salamat ka, Adjo. God bless. Hi guys, good morning. Welcome back again sa mga channel guys, Kin and Kim Family Vlog. So kung wa pa ka subscribe diha guys, i-subscribe na mi, sa pinduta imong notification bell para masundan mi nimo kada adlaw. So for today's vlog guys, is mo adto mi karon sa merkado na dito mi ngadto sa Palawan kay na mi kuhaan. So thank you so much kadto sa nagpadada ni Mates kay makabazad na ta sa atang utang. So kita-kits tanin so guys. Let's Kim niya. Nag sleeping pa man. Iuban na naharon. Kita nagtunok. So hangkauban si Kuya Kim, si Kuya Gael, musabay namin Kuya Gael guys, ug sakay tas motor kay ang manghod may mag-drive. Musabay na raman min kuya. So kita-kits ta guys, iningan to na mos merkado uban ni Mininjus Kim didto. Kay mag badyan mis among utang ni madam. Makerat ka tos madam ron nganong sadto na pud gapon pa ning utang. Bayra na pud pagkaugma so pastilan. Ara ka zato dang lipadja guys ni madam, ilhan ka jo. Taw guys no, maski ako og utangan karon sa pagkaugma bayran ni arang gazing lami akazo kay di na ka mahagag wat-wat, di ba? Guys no. So kita-kits ta dito guys, ini ngadto na mas merkado kay mudret sa may Palawan. Dala mis merkado guys. Ato sa mis Palawan. Katugman nagang kauban. Katugog pastilan hala ginuko daghan kadangan. Nato kay liyawa. Awon sa na. Gikapoy ko si sa mo nagpakudgud pastilan Ginoo. So padong na. Kakita sa simbahan. Pa, foto simbahan pa. Antag kaadyo. Na guys. So, na may padong dari sa Palawan. Paglakaw, be. Karang mo sa. Jesus, pasti lang. Bisi. Pasti. Ay, sa. Padong na sa Palawan. Unay. Ha? Buyag. Buing na. Buyag ka. Narang gaji ka pasaway ng basiha. Okay. So, Miss Palawan guys. Matayas dari Miss Palawan. Mag-claim nami. Fill up sa ko dari guys ya. Pero makuha na ito pa daan ni Mates. Para makabagad namin sa mga utang. Ang tawag si Papagabuli. Hindi na sila na o daw ito ginana na 4 months. Hello. So, diyan na Mates. Nakuha na naman ya. So, nakuha na naman mong ipada 6,000 plus. So, mato namin karon guys. Magbayad namin sa mga utang ni Madam karon malipay. Tapos Madam, gidikid na po tapos kalipay. So, kita-kits ta datos kang Madam nga pwesto guys. Ta, kana? Kita na po Kim dari. Hi, te. So, ito namin guys. Hala, nabilin. Aw. Di ana. Mo ba ito ilang Madam dana? Asar ba ito ilang Madam? Oh, dada. Dada may dami guys, sila Madam. Madam, ara amang bituong nabilin. Ano man? Galabad mo. Mura kong kitakigan ba? Ano man to, nabughat ka? Pastila. Bughat na, panghimughat. Masakitin na. Masakit na. Aron guys, masakit na ako nung nalawas sa araw mangganing hubaga na, hampuong ka adyo. Kailangan na niyo nagkuanan sa nagipantaya-taya. Butang na break yan di ay. Ipantayan. Kadam. Kinahalan na ipa. Overhaul. Usak janan pa na ipa-overhaul na. So dera guys, amang mga lantern, mga parol. Dera Mates ang imong ganahan nga parol dia. Duha ka green and duha ka red, ug duha ka kare. Kare dia. Angkan ba nga na ay. Mao jud. Timang batang gamay. So dera sila Madam guys, kay bayad na mi. Madam. Mubayad na mi Madam. Mubayad lagi mi, di na dyan hinuon mo to guys. Kasi murang. Paraan lang gusto ko nila yung pautang. Sa timing ka dyan nga. Karang bayaran ko sa utang. Kaya nagahangsadan na tundan na siya nga Bisaya. Sa gibatangan, gibudburan, ranahog gatas. Kay kami nga wa, may halin. Ara lami ano guys, ara lami ano isang sa kay gatas dyan ay saging. Madyo pa rin yung unggoy kay di gatas. Kami pasaging-saging. Saging, buwad. Kalami na guys no.
Tadi sa mo to nga mobayad nako, namubayad na lay ko. Lili ato nga mong listahan dam. Mo tinuod lagi. Salamat kasi ka Adjus. Grabe kasi ka blessing sa gatrong adlaw. Dala mate sa rin taong lipadza. Ang lipadza madam niya. Eh di naalgit po gigatas na mata. Sige gatas agi sang monkey. Aron paita. Boslot kalingaw bulsa kay nako gigatas. Gatas pa more monkey. Na, namin sang monkey guys ya. Na isang monkey gigatas. Ang pinangga ka jo. Wala galit mo palit og kuan. Diaper kay. Doon na ayaw na diaper eh. Bukin na raman na. Wala ka di pang diaper sino. Oh, bayad sa amin guys. Bintuhan ang diaperan na may nagbunot. Hindi aran do uja pod. Bunot yan, di mo gawas, di mo gawas. Dan nara ka nanay mo suso. Parang guys kanay isang didi na nagdidi in taon to ah. Ora. Didi na. Na didi na pastilan. Na pag amang mangking pa di. Agamang mangking pa akatiki. Bi mangking. Hala magpili karon og fruits. Sandal. Ay sandal. Di na. Sunod na ng sandal. Pastilan sandal ko nung isa ha. Sunod na next time na ng sandal ha. Next time na. Okay. Hey guys, atang virus madam kay aron yung taong makapalit og siga to ah. Gatas og saging isang siga ron. Maso pag isang monkey kay lamig kuan, di gatas-gatas pa. Hindi pa na mukha og saging. Di mo kaag saging na? Di. Bisyosa na, di mukha og saging. Bisyosa. Ewa mo kung sa katama kung nasa, kung sa ka-experience ka og saging. Dari masih sa syudad nagdakon sa tama na syudad nga bukid manghapon ni pudas merkado. Pero anar na budak ko, oy, pakubkubon na tubuan, Kamuti. Lamoy. Bawo po dumuko ko. Karang ka social guys, wa kay lag saging. Kasi karon ako kakwagunggoy wa kay lag saging. Pastilan. Asa na pa isang kutson. Ito na guys. Gatas ay nahibawan. Ito nagtangag-tangag na isang bibiron. Di kapila na, grisbitan dito. So dahil na guys, bayad ako. Mates bayad atas atang obligasyon. Thank you. Sumuo pa ko. Salamat. Salamat ka sa blessing, sir. Grabe, daghanan ko kadungan danin. Ngapat na ko gatas. Ngapat na kong sudan. Basta tanan. Salamat ka, Adjus. God bless. Welcome. Always. Welcome. Mates, di na natin ang nahatag ni Bandam. Sa ulitin di ay. Puhon. Pagbalik-balik ko. Puhon. So, doon na Mates, ato nang nahatag agatang kuan, obligasyon. Puhon og, masabay amang kuwang dadto na may kuwang mo. Balik ra ko dani sunod adlaw. Kabayad na mi guys. Kabayad na tamates. Hanin na po dani atong utangon. Malipay mas madam mangutang ta. Lagi gina, nagpipermit utangan. Kada adlaw utang ba? Timing sud. Timing. Madyo naman makapad og banadaan. Madyo laman guys, makatabang tas ingani pamaagi. Pero kana panguban nga mangutang, pamayad pud mo karon di na layas-layas. Gawas na di para na gawas sa makapalit mong sit-an, makabayad ko sa arawan. Mao jud. Kaya na jud mo ay gi ampo din ang adlaw nga na maabutan ko grasya kaya gahampas buhok ug ko ibutang na. Buho na po. Araw-araw man lagi, araw-araw, gabi-gabi. Buho basta ko ang butan na ng arawan naman. Tagaasa man siya. So at least guys, natay kautangan dari man dagana natag dali-dali no. Kung natay mga nahanglanon sa bahay, mga magamit na Dari na dagan. dagan lamang ta dari ni madam. Darata dagan ni madam kay arong makautang ta pero kana pang himayad di nang magzama-zamag pangutang sa bayar pakngan. Pabugnong madam sidang alaga to ha. Yung monkey. Mga wine na ba na? Mga wine na siya? Mga wine na Mga wine na guys. Tanang sungugon. Di na sa mga ngay og sungugon diya. Arang pa man nakabibi sa una sa katong mga rian ko magdujan-dujan na si Pero Jadari. mo nag-vlog siya? Sa una sa gamatoy pa. Kung nagdujan-dujan pa bitaw sa dini. Siya sa kasimana kapin pa to. Mo lagi gikantos bagjo. Gikan. Mo lagi. Pag audit. Hala, hapit na dani mag-birthday. Tiya. Karong kuan. December. January. Nagtago na. Silang tara guys. So karon ta guys, mo Arya na mi dari kay nami palitan si Kim Kim. Dari lipazang Kim Kim. Lipadas batang arut. Kala nag-itog pan. Nangaunta ninyo guys. So karon ta guys, mga to nami dadtok kay mo palit mi og sudan, mo palit mi og fruits ni Kim Kim, palit mi og gulay. Thank you, Mate. Mangga pod. Mangga pod. Sila mangga, kuno pod, orange, apple. Mangga. Sana all. Thank you, Mate, sa Diyos, tabangan. So, sinuong ikid-ikid man ang taon ni bajihan ni. Kagara, hanggi ipitan isang tangtangan.
Kagura. Hi, bayot. Bayot ko na siya guys na. Mato na tarong tataad ha? Kamili tara to ha? Zara mo oras sa ami ha? Salamat ka. Salamat. So guys, sunod na pod. Guys, mo to sa mida to kay mo palit ni Kim Kim o prutas o gulay. Banay mi nito guys. Guys, mo malit na Kim Kim og fruits. Na asa may manggahan kani? Mangga? Wow. Pila ka buok isa ka kilo day? Mga itimbag ko no day. Pila ka buok? Dali. Ano? Hadlik man makita nag-beauty. Sige na, dali. Pila ka buok. So mo na ganahan ni Kim Kim guys da. Mangga. The orange. Kapila buok sa orange? Nay tag 10. Asa may tag 10 dan eh? Kare tag 10. 2.25 kare. Dari tag 10. Wari rin naman sa tag 10. Kaya kuan pa nato sila. Apod. Guys, isa ka kilo nga mangga. Alright. 1 kilo nga mangga. Sa orange, pila ka buok ni? Tag 10 day no. 10, 20. Pili day. Uy, aso ka na mo. Lupad sa ng mangga. 30. 40. 40. 50. 60. Dara guys. Kapilan po na sa tayo, 60, 70, 80, 90. So, balik 100 nga orange day. 100 nga orange, then 1 kilo nga mangga, o pro apple day. So, nanas Kim Kim, yehey, nanay orange, pila ni? 2, 4, 6, 18. So, 20. Napo ka. Kari mo 30. Sa kare mo itag 12. Sa kare mo itag 15. Are na naman tas tag 12 guys. Wala tag 10 dai. Hanjo na naman kinabitaw daghan bitaw ko na. Ay salamat. Inas igso ng hanjo ko. So anong hanjo ko sa imong apple. Apple Elia, pila ka buok? Pila ka buok apple? Natoy batang 3? Oh. Yo kaya tang tagaan pud sila tatay. Guys, magkuan pud mig apple. Kajiyan isa, katatay isa. Araluuza. Isa araluuza gabahin-bahin mi guys. Kay ibo lagi ning watay kuan. Ha? Okay. Alright. So mukuan pud ta danig po kabuok day. Kuwag sila nanday. Okay, hatag ng ati, give na ati kaw. Give na ati kaw. Okay. Dapa. Kaya butang ato ko. Si Lia mo ikuan guys, kaya ako mamili dari. Dapa lang. Pila na day? 5? 5. So kuwang og 5. Kuwang kad og 5. So kay tiningan ni kay daghay piliin. Tamis ba ni kazo day? Tamis kazo. Yang. Dara. Okay. Nakaripot. Okay, then, so, pila pa na ng bayran nun? 100 red, I know. Okay, 100, 200 plus 120? 320? Okay, so 320 tanang guys, agahang bayran nun. Day. Kapila kilos inyong kuan, kanang ahos? 120? Palit ko daan og ahos para natin daghang magamit nga ahos, 1/2 ahos. Alright, ana 320 plus pila ta nga day sa kuan 60 380. Okay, 380 tanan. Okay, Kim, nanag imong fruits nilas kuya la sa sinukog naong ta guys diyan ha kasi tatay ha. Okay. Ito na Kim, so naging mga fruits. Larang nalipay sa mong bibin. Palit ang cornito. Ha? Palit ko naman cornito guys. Paliti ko Yakults. Yakults. Oo, palit ang Yakult ron. Karon, palit ang Yakults. Yakults ko no, Yakults. Okay, diyan na. Alright. Dara, bayad na 380. Yan na guys, nakapalit na mga prutas.
Favorite ni Kim Kim. Mga to may karon sa isdaan, mapalit may isda. Mapalit may gulay. Thank you Mate sa salamat ka Azu. Thank you. Namang sukli. Ito na mi guys. Sa mo favorite? Orange oh. TikTok na kamo, TikTok mo ga. Itatag isda dari guys. Pila kilo na ni? Dam ka rin dia. Lamiya dia. Lamiya palit ko dari. 250 ang kilo. Dera bilang sa pazan tag pila kilo? 240 sa pazan. Apod. So, kari na laman na ha. Kari dah. Oh, isa ka kilo. Uy, ginoo ko na napeng. Stilan. Di ka naaro ko nang ilain. Balansihan na naman ni Oh. Lima. Sige. Masakay 1 kilo rin. To. Pila na? Ano na? 242. 242? Yan na lang, 250 na na. Okay, sige. 250. Ang sarang isda ay nga na ni? Bilong-bilong? Muna sa bilong-bilong. Favorite na pagbuntis na ang Kuya Gail. Ang buwad na nga na bitaw. Kumana sa guys, bilong-bilong na. Bilong-bilong nga isda. 250. Pila po na si Jo? 45. Agkaring mga hotdog. Asar ba ito kanit? 40. 40. 70 na yan. Karin na naman. Karin na naman iyahaga. Tag 40. Sarap? Yeah, sarap. Okay. Wala tong katong sa unahang palitonon to. Dila-dila. Dila-dila. Asa. Yung palit ko dari sa daas mga kuyas. Dala dala. 50. Sa kari. 40 rin na. 90. Okay. Wow. Kamari guys. Karong sinasalay sa daan inig ka. Buntag. Kaya sa kapalit na may gisda. Dali. Yun ako na yung anak. Karang kaduka maliwan. Pastor. Watan lagi ka na ho. May palit ko gulay guys. Di anak ice cream ni Kim Kim. Wow. Wow. Dana jang ice cream. Dana matay sa jang ice cream. Ato na. Ang mga kuya sa ranggi kuanan. Harap kong palitan. Aturas bahay nila. I-open be. Ako i-open be. Dana guys. Ang ice cream ni Kim Kim. Naong Ritsing na. Namit ba yan? Wow, may guys cream ni Kim Kim. Oy, ito na parisi kupras. Parisi kupras to. Tapad ilas ko ya guys. Tapad ilahang ice cream nga kun. So, dara na may guys. Naman naman may pamalit na to. Prutas, gulay, isda, may hotdog, o katong hingan to. Dila-dila may hingan na to guys. Para mapakit na to sa bahay. Pauli namin. So, at least naman namin pamalit. Naguwat ko dara sa manghud. Karong paan na Miss Kim Kim. Nakakaan pa Miss Kim Kim. Og ice cream. Naong! Nagsala na. Naong, ha? Sige. Palit ko itlog. Ano, wag naong nga. Mura nag-iring. Halaga sa ka. Mura nag-iring gi. Bugno. Sige, kambati. Kailan mong naging mga favorite ice cream. Wow. Masaksak ka ice cream. Namura. Saksak ko ng ice cream. A few moments later. Dana miss bye guys. Abot na mi. Oh, thank you Lord. Yan na dia. Ang patanawon ron guys sa mga pinalit. Tura sugod. Kay sugod dari kay takbos iring. Nas Kim Kim katugo na. Ba na lagi tik. Hani naman na iliya. Katugo na kazo guys ya. Paluma lagi katugo na kazo. Arang gara gag ice cream kaon og orange, kanog pan, da katugo nagresulta guys na. Tugo na ka? Sige na, tug dili katong banikan na. Okay, katugo na gamang batang gamatoy. So, na magamang mga pilunon guys na. So, na higda day. Tugsa. Okay. So guys, dan miss bye guys. Ipakita ninyo ang mga gipamalit pag human na magbayad sa utang na malit man mindarig prutas. So, na guys. Yan na. Red egg orange dan po kabuok. So, kuhaan na ning Kim Kim og isa kay kahikaan dito. Orange 10 pesos. Nain na naman ni. Ja. Apoy apple 10 pesos per. Yan na guys. Napo ka apple. Okay. Og yan na guys. Ano isa drone og silanan. Nang hapdan sila nanay dato si Gian. Ja. Natod mi. Para ba to? Mangga. Yan guys. Palit mi isa ka kilong mangga.
1 kilo of mango. Ang kalamiin. Favorite ni Kim Kim ni guys. Mga kuyas pud. Yeah. Okay. Anong kaadyo? Parang muta. Na all guys. Sa 130 ang kilo. Palit pag kog ahos. Nabinta na to kay bubarat og ahos. Na guys, palit kog tengah kilo dia. Ahos. Na palit pag kog gulay, mates ya. Malit mi darig gulay. Palit ko darig duha ka kuan. Tagsamis nanay. Ani hanghatid ning isa tus ubos ron. Okay. Kami ipang pangkason guys. Og ni palit pod mi og Nagas palit pag kog tundan bali og 20. Kaya hurot na bang amang tundan. Daga mong kushi. Saan na lang. Nado to tundan. Asan taga tundan guys amang langgam. Medyo napas mo na to. So panaga sana natagaan si kushig tundan dia. Ganahan pa danig machikiting. Daga mong tundan nas nangagi ka na hurot naman. Ani palit pag kog ngari guys dia. Lami man ni siya. Ni frozen food. Panagsaraon pud ni dia. Mates ni palit kog ngari. Sa mga kuyas. Kung mga chikiting, hotdog pod. Yeah. So panagsar mi magingani guys, basta nalaman na basta na ipalit. Dan palit kog isda kasi bilong-bilong, ngari da isda Bilong-bilong ganahan ko dani. Palit kog isa ka kilo. 250 ang kilo. So aning hatdan kung hatdan sila sa nanay dadto or makasabaw sila. Di ba kani supak ni tatay, nangubag ra bato isang tuhod. Tiil di ay nangubag isang tiil, di ba kani supak ni ingani. Bilong-bilong. Lami man ingani guys. Sabon kay unuron, palit pag og itlog, isa ka tray, 200 kapin. Kaya pa 200 kapin. Diyan ka ring prutas. Ang nabayad na sa prutas guys is 300 kapin. Lagi 100 300 kapin to siya. Diyan ka ring gulay. Diyan ka ring sudan, isda o ka ring hotdog o dila. Diyan pa gulay. Tapos panakot, yung palit na ko una-unang panakot kay labong barato. Ang sibuyas ra may ara mahala 320 kilo. So pa kong palit ko dari. Nja, palit pag kong kuwasang chicken, tumapiso karong di mga wa dia sa kilo. So mana ni mates, aga manggi pamalit tanan. Ya, dahil pa kamuti, diyan palit ko balik 30 dia. Balik 30 ang kamuti. Ya. Pamanangunod ang kamuting tinanim ni papagabri buhay pa man to. So mara to guys. Muna ni guys ang mga gipamalit na maganin niya. Okay, kaso na prutas, na sidan, na gulay, na panakot, okay, basta na daghan guys. Salamat kaso mates, sa ato na pagdagatang utang at na pagnabayran. Salamat kaso ni madam nga ni salig na mo. Thank you so much ug ni Matesa nga mo'y nagpadaog para bayad. Salamat kaso Matesa. And then agkatawat ang mga gamit dadto. Puhon na to makibawra mo guys, uga sa to na magamitin. Puhon makibawra mo. So mora ni guys, agamong kuan ay agamong parol nakalimutan ho sa. Ay agamong parol guys, ya. Sa guys, ang iwa mong patanaw. So mo ni guys, ya ag parol na mo dia. Ya duha ka ingani silver. Ngadara. Dia duha ka silver nga ngari. Wala ka nice dia, duha ka buok. And then dapat ka green. Ya. Dapat ka green. Ug duha ka red. Alright, yan na mates, kumplito na. Yehey. So, kumplito na gatang lantern, gatang parol. Yan na mates, kumplito na gatang parol ya. Then nag silver gold, na green, na red. So, okay ka, Joe. Salamat ka, madam. Ngayon, galing himo, ag isa kapuwa. Yan na. Salamat ka, mates, sa imong pada mates. Thank you so much. We love you. Ugamping ka nun na diha mates, tanas New York. And then, lipay dyan na ni mga kuyas. Ang ilang ice cream ni kuya, ilang ice cream, tuwa na bilin. So, ahara to ipahapit na unja sang manghud. Giniguan dito nila, kaya agian naman sila ito sang manghud. Tapos nila nagdali-dali ko guys. Kaya hapon na. Then na mati sa gatang parol. Yeah. Na green, na puwa, na silver. Nice ka azo. Yeah guys, moro na yung video karong adlaw nang malit mi, dyan nagbayad mi sa mong utang. Salamat ka adjo sa inyong pag-ubana mo sa mga kada-adlaw nga vlog. Manghinat ko nga namo kanunay sa mazong panglawas sa mga ug amping ta kanunay guys. Suga sa mga ganita daning suok sa kalibutan, amping and God bless na tang tanan guys. See you tomorrow guys sa among another vlog. Bye. We love you. Bye guys. Magluto pa ko na rin. Panghapdan sila na rin ito subos.
Guys, maghatod sa day ko daring sidaan, gabahin-bahin na mag amang sidaan. Ang gibahin-bahin na gamang isda, guys, dia. Tagsa silas nanay ug hang manghud, kari na isda, na karing gulay pud. Sila na bahala dani saan nilang gulay. Kadi pud kajian. Ya. Kajian ug katatay, karing na fruit na apple ug orange. Karong taw makakaon og prutas sa gahong pag umangkon taon. Da dapay ahos ang tagas nanay ug ahos or na sa pang panakot. Hindi na masig palit. Ang dugay na nay mahurot ni nanay. Kaya sa tulo ka bula, guys. Yeah. So, mo dyan naman, guys. Malipay na danes mother. Nagresidaan anja. So, asarang ihat na ko karizit, guys. Tapos ubos. Dali rako, kaya tog si Kim Kim. Mo dyan naman, guys. Makahigop silang sabaw. Day isda, day utan, day prutas. Salamat kaya Matesa. Thank you so much. Di man siguro na bawal ni mo. Di ba ni bawal ni isda ka, ha? Bilong-bilong na, okay ra. Masiguro ni Kuan, guys, may bilong-bilong. Okay ra siguro ni tatay. So, ito na, guys. Sanang hatdan sila sa nanay. Pumales nanay ng larot ug tagod. Tatay, rato na nabilin. Halawang itabunan to sa lamisa. Ilang paan. Kung dali-dali kay si Kim Kim natug. Parang dalik jatan na tugatid. Larot manis na nagtagod. Laman. Laman, guys. Kaluyan pohon, guys. Para matabangan si mother. Pohon. Tabangan na sa nanay, guys. Oh, salamat sa inyong pagbanaha, guys. Para wala nagibitay. Mates.